Si Kandre, dami kayong kwarta yun, nakimimot ka. Ni, naglukong ba? Baga nakiti nga imot akong. Kiimot ka mga talaga. May sak. Niya mga tingasuhan, di mo lagsarasarbing tinagtibulong nan. Apo, kabanlog nga rin magwalis. Grace! Grace! Kung ba, JR? Ratoy ka? Anta ko may bag ko makanyam. Ano ba, JR? Kaparas tao, ita ka. Napudot ita. Pinadi bagam? Mabiling ang putang kanyaman, Tres. Ni, siyak ba iti pagutang kanya JR? Amo mga adutigas tusag ti balay. Guri, 5,000 lang ko mga, Tres. Kasat nung itata, JR. Amo may pabulod ko kanyam. Guri, 5,000 lang. Awan, Tres. Andre, you have the right to remain silent. Ni, apertin dyan. Bumulbulod ti kwarta baak. Urahin na ka nga raw, bumulod ka ng kwarta kanyam. Ni, apay shock. Naibus kwarta ko, pinaggatang ko tito ba ito? Nay, sikati pagbulbulutan ka, Tres. Mali nga ni Baak. Awang nga talaga may pabulod ko kanyam, JR. O, apay lakay, ano pagtutungkuhan niya dita? Ni JR gamin bakal. Bumulbulod ti kwarta. Katabulo daw man taba ka kailangan na mo. Hambag pa ini bakit mo, Andres? Nanos. Siga, nakaimimot. Ikaw mga kwarta baak. Di bakit ko lang mo tinda kwarta na. Apay, madi ko nga kwarta dyan, Andres. Madi kayo nga kanya-kanya. Kwarta may baak. Isunod ti batas. Isunod ti makinigam. Apay, awan lang mabati kanya maon. Katawan na baak. Basta natubay ito kanya. Mabalinat tayo. Puro ka latuba ito. Sige, Jia, ragol ka lang bit Tapang ko lang bit alaw na Jia ko bulbuludam. Sige, yaman na. Si Kandre, dami kayong kwarta yun, nakimimot ka. Ni, naglukong baak. Baga nakiti nga imot akong. Kiimot ka mga talaga. May saka mo. Nakiti. Alakay, tad mo kanya na. Baka wala bati ti pangalawas ng bakay. Di ka madanagan lakay, dapat nabate. Sige bakay. Oh, bayatan to damdama Anak, kaya ba't timanaw? Matigbalin no at ang kwarta ka. Oh, do kwarta mo. Bayatan damdaman Sige, Rod. Salamat Kita kayo. Si ka, Andres, nagpabulod ka pa ilang. Singirim mo lagayam nga dagong. Na may met no kasjay. Tabayatan ng katagos. Lakay, ang kagluton, aldawon na Si bakay. Tungtong kami labit ni baak. Wan, sige nga Rod, baka damdamad, daman ti papanan yun Oh, baka titoy kami lang. Sige nga Rod, dita kayon. Andres, apay, naganos mo ni bakit mo? Kasla madisuna di kam amo nga tigre Usak nga baak. Taktakangal kanya na. Madinak pa nga bugbugtakan sigan. Kasta ko malata, Andres. Oray din napapapananta. Di na ka nga tanay. Sapay la kumaabak. Apay na ta? Ano nunay kwarta ni JR? Diyak amo Sige, tinasampit nga tungtong-tung nga duwa. Ikaw may bagbaga na kanyak baak. Bumulot ako na lang may. Dapat, Andres. Madi na nga pinabuludan ni bakit mo. Ampay mo baak. Ay, apo. Di mamuya nga nagaduti umututang tatanga. Madi na magbayad. Amok baak. So nga rin baga nga awan may pabulod ko. Ni bakit ko gamin? Pinabuludan na may. Kasano nga no, madi na mabayadan na di utang na damdaman, Andres. Kaya pabarangay ko na. Pag nakaw, tama di makaulitan. Kayam nga rod nga ipabarangay, Andres. Saka ka lang manalang agsaw no, nakainom ka. Sus! Basta tungkol ti kwarta baak. Lumaban na. Nagli ka tagsapol ti kwarta. Isupa ya, Andres. Apay nga min madidag sapul ti trabaho data agkakwartada. Kagsasapol na mo baak. Inya nga agsapsapul da nga ibagbagam, Andres. Kagsapsapol na mo baak. Agsapsapol da. Ti pagutangan da. Ukis ti sabam, puro nga nilulukwan. Tama na kayo. Apay pa pa naman baak. Dito ka pa lang. Tungtong tapay lang. Dapay ba kanyam? Puro kamit nga nilulukwan, Andres.
Kung madi ka lang nasanay kanya akong baak. Yung takit nagluton, damdama, aging tigriman ni bakit bon. Patasin ang untang baak, takitaag tilay nga. Ata ka maningkit, aging lalaing ka manin. Bukis ti sabam, nawala kanya mon. Apay ngamin nga sumurturot ka. Hoy, lakay! Di kayo pinalpas nagtungtong kita? Aldawon! Bumba ka, tagluto ako. Sige nga, Rod. Sumaruno ka na. Nagunggunam, lastog kan tumeng awing, tarkok ka malagayam, angsig. Kung mga ansugan, di ba ang ansugan na, wag lang takke. Tinisting ko lang manibagot ko. Testing ay bagbagam, testisik to pa yata rupam. Wala naman lang yun. Bukis ti sabang nga bakal, inaramid ang mga kayaw. Nagbisik nga ni Malay.